Wala ako magbarog sa balas nga dili kasaligan, og ang unos nga naghaguros dili ko kahadlukan. Apan nagbarog ako uban sa kalinaw og kasiguruhan diha sa bantong bantilis sa katuigan. Mao katoy pamulong mga igsunon sa ato ang chapter president kanang maisugon gyud ni barog sa kamatuoran mga igsunon. Okay, atong ihatag na usab sa lain nga magwawalerong hapuna mga igsunon. Usa kini sa kayano, aktibo, maantigo, Silbert Veritas Dunduyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang salamat, Brad Ton, atong maabtik, gwapong host o moderator sa atong tulumanon sangka sa katarungan. Mayong pagsaulog sa Pentecost Sunday, no, sa tanang nagsaulog o nagtuong karong adlaw atong gihandom ang Pentecost Sunday, diin atong gituhuan nga diin ato yung ilang birthday sa atong simbahan. Okay, ako sang basahon ang Job kapitulo 8 bersikulo 8, no? Palandunga sa makadiyot ang kaalam sa mga karaan. Akong usbon, palandunga sa makadiyot ang kaalam sa mga karaan. Nagisgot diri og kahibalo o kaalam sa mga karaan. Now nganong ako ning gikutlo, no, gipasiuna tungod kay kaganina si nanay naghisgot og history. Kay kami gong Katoliko mogamit kun mig history, no. Mogamit mig history. Now nganong ako ning hisgutan, no, Job 8:8. Palandunga makadiyot ang kaalam sa mga karaan. Oh. Kay kung magunahon nato unsa man diin karaan ng ilang kaalam. So mo santop sa tong unahon na og unsa to ilang kaalam sa una. So asa man nato na mahibaw-an kanang kaalam sa mga karaan. So siguro makaingon ta nga naas Biblia. Pero dili lang kay Biblia siguro. Kay si Kristo gani sa iyang mga buhat gikutlo man ni nanay nga dili man gani na ingon diha nga nasulat tanan diha sa kasulatan. Kay sa pagsulat ni Juan sa 21:25, bisan gani kuno ang tibuok kalibutan dili kaigo kasudlan sa mga sinulat kung sulaton pa kuno ang tanan. Unya si Kristo sa iyang mga buhat milagro ug magtudlo man. So mao na nga di kita kaingon nga ang nasulat lang. Pero naay mga bersikulo hinoon kung dili insaktuan paghabot murag magamit nimo na in kontra aning akong gipahayag dire nga dili kay Biblia lang, no? So mao bitaw nga sa Living Bible nga hubad gigamit yun ang terminong read the history books. Kay nagtuo ko nga ang ga-translate anang Living Bible nagtuo pod sa akong gituhuan nga ang kaalam o ang kahibalo dili kay nasulat lang. So nagtuo ang ga-translate nga naa sa ubang libro. Naa sa ubang libro. So karon mao na nga mogamit gyud ang history. Akong basahon ning usa sa gituhuan ako nga naay history pod kining sa The New Book of Knowledge, no, volume 16, page 287. Akong kutloon ang una gyud nga tingnon talang paragraph. Di lang nako tiwason gingon diri. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem. Almost 2,000 years ago, about 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ, and they were awaiting the coming of the Holy Spirit He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. Diba? Now, naday ko'y nalimtan nga akong gihimong premise pasiuna kaganina, no? Example day anang dili tanan nasulat pras anang kahibalo nato mahitungod sa Dark Ages. Katong Spanish Inquisition. Diba? Katong the Crusades. Kinabuhi ni Rizal. Puros na nga naa sa history. Pero dili na mabasa sa Biblia. Puros tinuod pero di mabasa sa Biblia. Kanagaling kamatayon ni Juan. Hindi man ta makabasa sa Biblia nga namatay si Juan. Di po ta kaingong wa siya mamatay. Gumikan lang kay dili mabasa.
Okay. Now, nganong akong gikutlo ning sa The New Book of Knowledge nga kining history sa Roman Catholic Church mao ni agkadtong gisugdan gyud sa Biblia. Di Upper Room, di ba? Itong giingon pod sa Lucas 24:47 nga nagsugod sa Jerusalem no ang iglesia. Tingali ang daghan nga mga naminaw ron, labi na dili mga Katoliko moingon nga dili man katuhuan Roman Catholic Church. Mao na ang gisugdan dito sa Jerusalem, dito sa Upper Room nga adunay 120 ka sakop. Mao ba na nga dili man na mabasa ng Roman Catholic Church sulod sa Biblia? So mao ginay mo santop sa tungunahon na. Now atong analyson kung ngano nga diri sa New Book of Knowledge imbis Assembly ni Yaba or Iglesia sa Dios o Church of Christ, imbis kana mo ilitok kay mo man gyud mabasa sa Biblia nganong Roman Catholic Church may gisigutan sa New Book of Knowledge. Now, ang maong gasulat wala mag-ingon nga dili na Church of Christ ang Roman Catholic Church, wala pod mag-ingon ang maong hubad ani nga dili na Iglesia sa Dios. Now, sa Catholic nga pagpasabot, imbis nga Church of God o Iglesia ni Kristo ang iyang idritso pagkutlo, nganong Roman Catholic Church iyang gilitok? Probably, sigurado ta, tungod kay ang ga-translate ani, nakahibalo na nga ang Church of God o hubaron pwede po nag-assembly ni Yaba o bisag kung saan mo naghubad, basta usara, kay usara man yun nagka-iglesyang gitukod ni Kristo, no? Yeah, di man puta mo supak o gubad-hubaron ng matuod nga iglesia, basta kay maura ang gitumong. Oh. Ang gahubad aning o ang gasulat aning The New Book of Knowledge, nakahibalo na siya nga kanang Church of God na describe na ni siya nga niining panahon ng Roman Catholic Church, na describe na. Nga naman. Gani sa Pasugo Magazine sa mga iglesia ni Kristo, sigurado kung kahibalo sila ani, no? Nga nganong nahinganlan siya o na-describe siyang Catholic kay si Obispo Ignacio galitok ana nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo na ila nga Catholic, di ba niya sa speculation manggali ni Edward Taylor nga si Obispo Ignacio may gaimbintuan ng termino ha. Iya po ng speculation, pero sa pag-ingon ni Obispo Ignacio wa siya mag-ingon nga siya may gaimbinto. So probably sa ako ning pangagpas nakaingon lang si Edward Taylor ato kay sa pagbasa god sa history ang unang nakita ng pulong paggamit og pulong Catholic diha raman sa sinulat ni Ignacio. So sa record ra ba? So munang nakaingon siya may nag-imbento, pero si Ignacio wa siya mag-ingon nga siya may nag-imbento ana. Uban man ganing mga scholar pod moingon nga probably naa nay nakalitok ana wa lang masuwat wa ma-record. Di ba? Record. Na sa ato pong espekulasyon tungod kay dili man pong tanan nga gitudlo sa mga apostoles, litra por litra gyud nilang nasulat, so probably apostol ra pod ang nakalitok ana. Nga nadunggan na ni Ignacio na wala ang masulat sa mga apostol das Biblia. Kay disipulo ko na si Obispo Ignacio. As di lang magani kay kanang paggamit sa pulong Catholic, bisan manggali nang kanang pag-transfer gali sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, dili na mabasa sa Biblia litra por litra. Pero sa tradisyon amo nang gituhuan kay gilitok gyud ng Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Munang makaingon mi nga part na sa unwritten traditions sa Biblia. Kanang pag-transfer sa solemnity of the Sabbath gikan sa Saturday ngadto sa Sunday. Okay, gilitok ng Obispo Ignacio ng pulong Katolik pag-describe sa Iglesia ni Kristo o kana pong Sabat nga ang solemnity gikan sa Saturday gibalhin ngadto sa Sunday, gilitok gyapon na sa disipulo gyapon ni San Juan. So mo na gitawag na tog mga tradisyon nga wa na masuwat sa Biblia pero tuhuan gyapon kay part man gyud na sa tradisyon nga apostolikanon. So mao na nga ang suwat aning New Book of Knowledge, hibalo man gud siya nga ang Iglesia ni Kristong tinuod na describe na nga Catholic. So, mo nang Catholic iyang butang diri.
Then nganong gibutangan po niya Roman, kahibaluman siya nga sa Council of Trent, gipunan og description. Di ba? Gipunan og description nga Roman, kay ang sentro, imbis Jerusalem, nabalhin naman sa Roma. Wa ko'y panahon nga ako nang i-expound o gayo, no? Sumaw na, kay naamanggod sa Jeremias 31:21 nga ang dalan, butangag mga description, o ilhanan, di ba? Marka, para hindi ta mawala ba? Kay kung di na to butang ang description, na manggay mag-awat-awat, anak. Pero na, Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Diyos, awat-awaton man na. Mauna nga, para dili ta mapiki, butang ang description sa mga authority pod. Pero saan ang kwarta na to? Awat-awaton man yun ang nimtag. So, ang central bank, ang mga authorities, butang nga nilang description. Ilhanan para makita og asag yung tinuod. So, mauna nga, gibutangan siya description nga, wala pagali gibutang diri ang apostolic kay sa Council of Nicaea gibutangan man tog description nga apostolic, meaning ang unang mga sakop mga apostol sa Council of Nicaea. Nya kinahanglan ra ba gyud mo tuo tag konsilyo Sa sita segundo sa Brad Silver. Oh, kay una ang simbahan na ay authority binding and losing. Mao man gani nga nagkonsilyo sila sa Council of Jerusalem. So binding to ug unsay desisyon. Nya dili lang kay Council of Jerusalem kay naay Council of Hippo o Cartago pag decide pila ka libro ang kining atong Biblia. So mao na nga di na ko ka-explain og gayo basta tagaan mo na kog view nganong na describe ang Church of Christ nga tinuod nga Roman Catholic Church kay mao nay makita na to sa history. Gihulagway siya nga Roman Catholic Church. So mao na ato ning giisgutan kay Pentecost Sunday manon wa tay igong panahon. Daghang salamat. Okay, magigsunan mo gato si Brad Silbert Veritas Dunduyano, Yano Aktibo Maantigo. Ang Biblia na punos mga pananglitan ug pagtulunan aron ang mga litag sa sala malikayan ug kun gikan sa katawhan ug kamatuoran niini kita makat-on makigharong kita sa kinabuhi nga madaugon. Okay, magigsunan mo gato wali sa ato ang Catholic Faith Defender usa ka Romano Katoliko magigsunan Silbert Veritas Dunduyano. Okay, atong hatag na usab sa lain nga kanini ang mamumulong hapuna